sa Birhen sa Guadalupe didto niadtong dapita labi na sa mga lumad didto sa Mexico. Ang kapistahan sa Birhen sa Guadalupe, mga kaigsunan, usa ka mahinungdanong panghitabo sa simbahang Katoliko nga gisaulog sa Disyembre 12 matag tuig. Kini naghandom sa pagpakita sa Birhen Maria kang Juan Diego, usa ka lumad nga mag-uuma niadtong 1531 duol sa presenteng adlaw sa Mexico City. Ang istorya nagpadayon nga si Maria nagpakita kang Juan Diego sa bungtod sa Tipiak nga naghangyo sa pagtukod og usa ka simbahan alang sa iyang kadungganan. So atong panalandungon unsa ang implikasyon niini sukad niadtong 1531. Ang pagpakita sa Birhen sa Guadalupe sagad makita usa ka ehemplo sa gitawag natog cultural syncretism. Diin ang mga tinhuan ug mga buhat sa lumad nga nalambigit sa Kristohanong pagtuo. Gani ang imahen sa Birhen Maria milagroso gipatik sa kupo ni Juan Diego na imong usa ka gamhanang simbolo nga milanog sa lokal nga populasyon niadtong dapita hangtod karon ug nga mitultol ngadto sa pagkakaylap nga pagkakabig ngadto sa Kristyanismo. Unsa man ka kamahinungdanon niini niadtong panahona alang sa katawhan sa mga lumad. Ang Birhen sa Guadalupe adunay espesyal nga lugar sa kasing-kasing sa mga daghang mga Mexicano, Meksikano ug Latin America, labi na ang mga komunidad o katilingban nga lumad. Ang kamaturan nga si Maria mipili sa pagpakita sa kalumad nga tao kay usa ka membro sa Espanyol nga kaysa usa ka membro nga Espanyol nga klero nagpasayugda sa pagkalakip sa Kristohanong mensahe o nagsilbing usa ka pahinumdom nga ang gugma sa Dios alang sa tanang tao bisan unsa pa ang ilang kagikan. Kini usab ang imahen sa Birhen sa Guadalupe nahimong usa ka puwersa nga naghiusa sa tanang tao gikan sa lain-laing kultura, etniko ug sosyo-ekonomiko nga kagikan. Gani ang debosyon sa Birhen Maria milapas na sa utlanan ug nahimong simbolo sa panaghiusa sa mga Katoliko ilabi na sa mga Amerika. Nan karon lantaw na to ang hulagway sa Birhen diha sa kupo ni Juan Diego. Ang kupo ni Juan Diego nga nagdala sa imahen sa Birhen sa Guadalupe giisip nga milagroso tungod sa talagsaon nga mga kabtangan niini. Ang panapton kinahanglan nga nadaot mga siglo nga milabay. Napan kini nagpabilin nga talagsaon ug kini na preserbar hangtod karon. Ang imahen mismo ban sa mga detalye ug simbolo niini nagpadayon sa pagkabig sa mga magtutuo ug ang mga maduha-duhaon. Nanunsa man ang espirituhanong kamahinungdanon niini niadtong panahon na. Ang kapistahan sa Birhen sa Guadalupe maoy panahon sa espirituhanong pagpamalandong ug pagbag-o. Nagsilbi kini nga kahigayunan sa magtutuo sa pagpalawom sa ilang pagtuo o pagpangayo ug pangamuyong gikan kang Maria. Ang pagkuhag inspirasyon gikan sa iyang mga tahas isip usa ka maluyon ug maamuhamong inahan. So kung sa katinubukan mga kaigsunan sa konklusyon, ang kahimuan sa Birhen sa Guadalupe adunay daghang bahin. Kini naglangkob sa mga kultura, espirituhanon ug sosyal nga mga dimensyon. Sa ato pa ang pagsaulog niini nga kapistahan nagtanyag sa mga magtutuog panahon alang sa pagsudong, pagpasalamat ug sa kabag-ong pagsalig sa mithi
nga gipakita sa atong mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita ngadto sa kang Juan Diego. Hinautunta nining atong paghinuklog sa kapistahan makahatag usab kanato og pagkabig kanunay nga uban sa pangama sa Birhen sa Guadalupe. Palihog atong ipadayon ang atong pagtuo